Guys, mao gid na mo. Guys, oh, nakakuha ko kuan kanang tuway guys ba? Woo! Na kana man kog tuway. Kana man kog tuway nanuway ko. Tulo ka buok akong kuha guys. Li, sindi ko ninyo guys kay ba kasi nakakuha na punta guys. Guys, nakakuha na ko guys. Naro. Naro. Tuway. Naro. Gamay man. Pero kuha na po na to ni guys. Apat na kabuok. Sa gamay. Kuha ta karon diri guys. Ibuinas karon. Ibuinas kayo. No. Diyo ko kailaan ng tuway ba ay man guys, tuway. Kana nagliki siya. Naro. Sure. Kapag to lagi ka rin na tuway na. Tuway. Tuway mga guys. Wow! Basta siya guys. Basta bagong kinuhaan. Basta kuha. Dapat diri ma. Na guys, kuha na gid ko guys oh. Na dako kayo. Ito. Na. Ito. Yes. Okay. Tuway no? Kana naman ko. Tuduan ko kay sweetie. Ituduan ko ng sweetie sa una. Saan pag ila ang may tuway? Nagdinisa pag mga kuan tapak-tapak. Parang masin na yun. Diri-diri rin. Ayan na pag-anha. Diha, oh. Dali, bakit tanaw-tanaw kay namin sagutan ba na? Nasad? Aman. Dako. Ala. Dako. Nice. Eight na. Pila ka bo? 8. What? Kumanggihihap. Nakadad ang mata na ilalula mo. Ato nang ipasudan sa iba. Luoy kayo. Ano na nato na? Ayaw ma. Sige. Sige, kuha na. Duha na kabuk guys. Kuha daw. Na ang isa. Ayaw din. Napagidiri guys na. Guys, napagidiri guys. Tara. Napagidiri na. Gamay lang. Okay, ihatag na ito ng baba. Pero daging ko na sa daan. Tapok naman diri rin eh. Tapok na. Dili man kung kamaligyas. Tapok na. Guys, nakukuha na po ko guys. Duha din ni kabuk guys. Ay, gamatoy kayong isa guys na. Gamatoy kayong isa. Ang kani. Tanawa na to. Ilubong pagbalik para mo. Dako. Na. Gamay po dang isa. Pero isudan man nila. Ay, isa na diya po. Karon mga guys. Ano po taog tuway. Nahugasan na natong tuway.
Dagbo na lang na. Dito ka, hindi na lang. Naman yung tuway guys. Ayaw ma. Naman yung tuway. Naibutang ako sa tingana. Nah. Ang forma sa tuway. Ihulom na tubig. Yo brasan. Hulom na yung sa nawala ang lapok. Nawa ang lapok man tuway. Hating na to nila lula. Ang kanang gamay ko. Ihatag mo siya. Ihatag ko para na kung ano na ito. Sabon. Nara. Brasan jud dapat na kay para mawala ang lapok. Nahimlo siya ba? Na mao yun mao ni ang tuway. Anong gibrasan man na ninyo ang tuway rin? Para mawala ang lapok ba? Ano pag tuan. Hilo sa tuway. Hilo na yun. Tuway. 11 na rin siya kabuok guys. Medyo how na gyud atong tail guys na. So, mora na guys. Thank you for watching.